Tago nilang tunggan ng maliputo. Palami style. Ipayon ko ikaw. Yatay ko kanimo ang langit. Lipay ko. Nagbawa ko. Lipay ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin nilang ta. Dili na ko gusto makita lang kaya pag-ibungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the sign? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lampyahan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the sky? Gidalit sa RMN Productions Center. What's the sky? Ako si Mika. Ginaingon ang inahan bisag unsaon inahan yun ug dili makaako sa pagsalikoy sa iyang anak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Nag-anam, nagkahayag. May tugtugaok ng mga manok pero si Mika wa pa maulit. Hain man yung anak ka. Uy, babaeng dako, laagan kaayo. Uga, saan? Murag si Mika man ang nagsuka. Para ni suka maptus na. Diyan man ka. Ganong karon pa man ka maulit. Nabala ka kay kunimo, ha? Dito ra. Diyan man dito, ha ba? Kaysa may mong kuyog. Kaysa ta, ako mga barkada ko. Kinsang mga barkadahan ni mo. Ay sus, pagkatapang pangutana. Mura siya taga media ma, uy. Kaya watog na ko. Anag na suko sa imong inyahan, Mikada. Abin ako kusaray magyaw-yaw. Pilde ka, lo. Kapoy na baya ning bayan. Nagyaw-yawan. Undang na ng sigig laagi mo. Sabadugas mo din yung mamamdus yung kangapuha ka. Pa, simbako in town. Uy, kabata para ba ni Mika? Palabyo lang sana ako sa kasimana nga di ko mo inom. Kaya aling mugmug kay bakba ni mama o ni lolo na ako eh. AG. Okay. Tanawa na itong makaagwanta kapag usa ka simana. Ako ang tahon cute. Alikri ko nila, Quid. Asa man na silang dapita? Mo-comment ka sa live video ni Eliza. Asa ning dapita day Eliza Abindan. Hi, Mika. Hindi ami karon sa Falls na partigyo magnawas po, Mika. Magkapawa sa kainin sa panahon. At sa'yo na mo dili-dili. Paghabal-habal lang.
Mag-group study ni Ma at sa bahay ni Eliza Apindan. Kaha? Pagpuyo di Mika oy, ilaron pa man ko nimo. Ha? Pahala kang inahanak ako. Dili ka musugot nga mulakaw ko. Basta kay mulakaw gid ko. Halang ti mo niya miapas giday. May iniapas! May partner na gigo o di na ko masuya ninyo nga nagsasatag-satagsa ninyo ka mga partner! Yes! Unsa? Ugma ka day kami niya uy. Puro mag... Nagkaroon ko, hindi ka nang saka. Ay, gusto yun, pamtang sa klase. Ay, kuan mo uy. Sinamag lolo sa di mo. Ha? Kita na yung pilihan. Ha? Ako? Huwag mong mama, huwag mong lolo. Ulit ako dito. Lamig sa lipay. Tapos ba ako siya? Wala pa pa niya. Siyempre ka nalipay ko po. Kaya ako yung gitili. Sinabi sa kayo, Jay. Wow! Kalabi ko matiyo. Sana na. Manood sa kasi. Ano ba? Hindi ako nasuya sa mga pagkada. Nagsawa ko lang dito. Apat naman ay gusto na tumigil ng amika. Dali natin suya. Ikaw na suya. Pero mga buang ko mga kasete ay ditanaw pa nila siya. Ay, talagbi na sila. Mawala na sila. Kaya itong buhaton. Yan to, pagkatin. Hindi ka na nag-uwan. Gusto mo, pirani mo. Dali. Unsa pa? Nagkikay niya ko si Mika nga misakay o kabalabal. Abot ka siya niya sa tupangon. Ay, unsa may angay na kung buhaton nining anak ka pa, oy? Ay, katlok ko dun sa mga lukot makdos ka. Murag niluag naman ni ka. Ay, nakaluang ko, anak. Ako ba? Nang nakaunan mo, si BRG man. Bawar ba ko, madako kayo itong bunal si BRG. Ang kaliyan, Rambo. Ay, butang kita ko eh. Ano ba? Ato pa, it's a side yan eh. Pero lahi gyud kung ako yung kaunan ni mo ba? Lahi, oy. Dali, di kape. Oh, yan lagi. Daw sa tukoy. Tulo na kapunta ka magsuka ko. Lagi akong kibati. Malipong sa tuko. Pagpalit og para pregnancy test. Aron mahibaw-an na tungkol mag-test ako, AJ. Ikaw palit eh, kay mauwaw ko. Say, mauwaw. Mas mauwaw ko. Sige na ba, palit. Nakatlok na ba ako? Mika, naunsa nam ka diya sa sud, uy? Uy, AJ, doon ka red line. Ha? Asa?
duha ka red lines day. G, maptos ko. Usa? Ug ako ka na, ha? Nga segunda raman ko sa dihang ako ka na angkon? Itzi. Gari ka mong gudugo. Giuna ni mong imong mga barkada kaysa imo pag-eskwela. Usaon na ni mo runami ka? Usaon na ni mo? Iba sila nga po. Hindi man kasayo. Saan mo? Pag-uwi ang imong anak na kabata pa rin yung tuwa si mo uyab. Asasay pa niya ang SPGB. Paniya, ipadaan niya ang mga ginikanan kay makisabot ang niya. Paniya. Daan namang nisulti si AJ Longa. Dili ko pakasal na ako kay Matat Padilla. Dili siya ang amahan. Unsa siya? Ni anak ko, nabot hugi ka sa Saudi. Oh, hilak sa bata. Bisigi unsa nako siya sa pagpugong. Nga dili magsigig kuyog-kuyog sa mga barkada. Musupak man, gahi mag-o. Mao na na'y resulta. Nanganak ko ay nangamahan sa bata. Napaangkan si Mika. Mika, nga naman. Nagwantag din ako kabingaw rin yung mama ni mo aron matagan ug may ugma niya karon. Paita ya Jesus. Papasaylo ako pa. Pasaylo ako ninyo. Di pa sa ilo na tiga pero layas. Sa'yo ginaan ang atong anak. Uy, Gibaliwa niya ang tadantang pagpanikamot ay. pasagdi na lang. Alam siya palayasa. Luoy kay si Mika, ingon man ang atong apo dong. Pasayloan na lang intaw ng atong anak. Huwag ka malipay ha, nga nakakita nakasimong apo, ha? Sorry pa. Sorry. Mika, Sorry pa. Salamat. Kikakos mo ang atong anak. naluoy ko diya. Kung sama palang unta na ko ang lalaki nga kung makapamabdos, dili talikdan ang iyang kakuhan. Salamat. Yatagan man tag ang hildong. Sagdi na lang. Kinasing-kasing nato na kawato. Ma, salamat ma. Buutan ka nga pagkainahan. Pasaylo ako nga gibaliwaran ako ang tanan ni mo gibuhat ka kaayuhan ma. Salamat. Nagbasol ko nga gisupa ko ang akong mama, ang akong lulog, akong papa. Gigabaan ko, napaangkan ko kay matod pa ni AJ nga mo ay nakapamabdos na ako. Dili siya mga mahan, kay lagi, dili siya ang nakauna nako. Sigud mano lang kuno ko nga iyang naangkon. Welcome to mga kasama ang kaagi ni Mika dinding tulumanon. What's the style? Segunda mano style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa women drama.